Kay Matod pa, sumala sa Exodo Kapitulo 20, versikulo 3, ngadto sa 5, nga gidelete sa Dios ang pagsimba og mga Dios-Dios at pagbuhat og mga Dios-Dios. Kini gipangutanan ako tungod kay nahisgutan nimo ang larawan. So, ang ako ang gitawag og tubag ana, sir, kanang sa Exodo Kapitulo 20, versikulo 3 hangtod sa 5, tataw tin-aw niingon ang Dios ayaw pagbuhat og mga Diyos-Diyos. Wala moingon ang Dios nga ayaw pagbuhat og larawan sa mga santos. Lahi ng Diyos-Diyos, lahi po na gitawag og larawan sa mga santos. Ang Diyos-Diyos, 1 Corinto Kapitulo 8, versikulo 4, nagrepresentar og mga butang nga dili tinuod. Apan kadto larawan sa mga santos, nagrepresentar og tinuod. Og sa atong Simbahan Katoliko, Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, ang atong gibatunan dili larawan sa mga Diyos-Diyos, kung dili larawan sa mga santos. Mao na nakatumang ta sa gisugo sa Dios, ayaw pagbaton og Diyos-Diyos. Kay wa magyud tay mga Diyos-Diyos. Hinuon ang Dios pud ang sugo pagbuhat og larawan sa santos. Ang ato kong Simbahan Katoliko nagbuhat ng larawan sa mga santos kay pinaagi ni ana naa ang presensya sa Dios. Next question, sir. Matod pa nila, asa mabasa sa Biblia nga nagtugot ang Dios nga magpabuhat og larawan? Mabasa na sa gitawag og Exodo Kapitulo 25, versikulo 18 hangtod sa 22 o sa 2 Kronikas Kapitulo 3, versikulo 6 hangtod sa 10, nga diin ang Dios nagpahimong larawan sa santos nga kerubin. Ang Dios mitugot nga bisag wa sugoa sa Dios si Solomon, gipabuhatan og larawan ang naa sa gitawag og templo. Unya mismo ang mga apostol kaniadto nagwali, nagbitbit-bitbit og larawan. So mao nga kitang mga Katoliko, kay kita man ang simbahan nga gitungod ni Kristo, ato pong awaton ang gibuhat sa mga apostol. Basta motudlo na agyoy gitawag og bitbitong larawan. Unya nga naamon kay mga larawan kay naa na may mga santos nato, kay katong uban ato po sila respetuhon, wa man puy santos nila, wala wa sila larawan. Next question. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II TV, Apulia.Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin. The Lay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming maraming salamat po sa mga kapatid po mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito, mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa atin pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa atin pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming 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 salamat po in advance.